atong pangutanon ang natudlo gitagaan sa laing mission ang atong higalang kongresista sa Surigao del Norte si Congressman Ace Barbers as spokesperson sa nag-ung-o nga impeachment trial ni Vice President Sara. Kung Ace, may buntag! May buntag, kag, may buntag sa imong mga suking tigpaminaw. May buntag diha, Cebu. Congressman, hasta ang mga naminaw na to sa abroad, pinagi sa tong live streaming, nagmonitor ani kay murag gikalipay nilang Bisaya nintig pumaba ani kay mas masabdan, mas sayon nilang sabton ang magpadayon unya nga impeachment trial sa atong Vice Presidente. Sir, ang Mindanao, matod pas mga survey, kusog kayo ang giingon nga kuan ni rating ni Vice President Sara. Although daghan pod ang dili ganahan ini nasa mga alkontra. Sir, kaning impeachment trial sa imo lang bana-bana makapakumbinsi ba ni sa ubang mga Mindanaoan nga hugot kayo ang pagtuag ngadto ni Vice President? Well, una sa tanan, no, dili gyud malalis na kusog kayo sa ratings, no, ang atong Vice Presidente diha sa Mindanao kay taga Mindanao manggod si Vice President. Unya ang impeachment trial dili but pasabot nga atake kini sa personalidad o sa personality ni VP Sara. Kini nga impeachment trial mao kini ang nakasaad diha sa atong batakang balaod na diin adunay accountability mechanism bisan kinsa sa atong gobyerno nga powerful, dunay gihapon mekanismo na diin sila mahimong liable or accountable sa mga kalapasan na ilang mahimo sa ilang katungdanan. So wala ta mag-ingon nga guilty ang atong Vice Presidente sa pagkakaroon kay moagi pa man din ang trial. So kini Congressman Ace, mapakita bagyod kay naa ni uyo naman ang inyong habig nga kanana ang ni uyo na ang habig sa depensa o sa habig ni Vice President nga ablihan tong karton nga gisudlan sa mga ITR or income tax returns pero adto sa executive session pero murag nisupag man tong inyong habig diha. Unsa man gyud makumbinsi ninyo ang impeachment court nga kinahanglang ablihan aron makita gyud kay ang usas mga bugat kanini ang salin man gyud. Correct. Oh, correct. Isa sa ebidensya nga ilang gipakita sa kabahin sa kanang Article 3. Articles of impeachment number 3 kung wala ako masayop number 3 or number 2 number 3 di ay number 3 na diin dunay inconsistency or disparity sa declaration sa usani kanang net worth ng atong Vice Presidente kung ikumparar kini sa iyang mga tax returns, no. Ang tax returns nakabutang diha ang iyang mga negosyong gisudlan, nalugi ba o ginansya ba, sa diha makita gyud, no, kung unsay status ng income na nakasulod sa ilang account magtiayon. So kini kuang gyud ni matud pa, the impeachment process is the process na diin ang mga ebidensya ilag yun ipakita, no. Unya, may katungod po ang depensa na magpakita sa ng ilang counter evidence. So kung malatag ani sa atubangan sa impeachment court senator judges, diha na sila maka-decide, no, kung asa may ilang tuuhan katong ebidensya gilatag sa prosecution or ebidensyang gilatag dito sa atong depensa. Congressman Ace, kontento na ba? Kadunay mga storya diha gikan sa nagkalain-laing hutong both sa defense ag sa inyong habig sa prosecution nga bisag dili kuno makaabot og 2/3, meaning maglisod og 16 votes to impeach the Vice President. Unsay inyong kontento naman daw mo nga mapakita sa katawhang Pilipinon ang mga ebidensya dito sa impeachment court. Sir, would you agree sa inyong kaning mga storya or would you subscribe, Congressman Ace? Okay, para kanako ako lang ning personal nga opinion na no. Para kanako
ato sa tan-awon ang mga ebidensya. O niya, kung doon na ebidensya ipakita ang prosecution o counter evidence sa atong sa depensa ni Vice President Sara, diha na nato makita no kung unsay atong conclusion or unsay atong opinion bahin anang sa articles of impeachment. So para kanako ang number dili pa sa pagkakaron magmatter. Moabot na nga importante nga topic pag-abot sa punto nga diin ang ato mga senator judges maghimo na ng ilang boto. So, Or maka-decide na sila sa kaso whether the articles of impeachment is correct or dili. So, Congressman Ace, kaning ilang gihimo karon matud pa sa ilang depensa, ilang istorya nga maglisod sila og 16 votes. Pero ang ilang gingon nga ang impeachment trial so kuwahi ni ginda sa natural nga kaso dito sa husgado kay dili lang ni ordinaryo nga ebidensya ang basyang kundi ang kaning giingong kakampi kaning numbers game or political affiliation sa matag habig. Sir, unsay inyong pamaagi posible ani og ang mga impeachment ang trial judges makakumbinsi ba unya unsay posibleng do na bay giingon nilang naay pagduda nga tag 2 billion daw per senator ang ihatag sa Malacañang para lang makakuha og 16 votes or a total of 32 billion cash ngadto sa mga senator judges. Well, kanang istorya kabahit sa billion sa uka murag dili na tinuod do para kanako it's it's all fake news. Pero kung kita mo judges murag mas maayo nga tinuod. Kinalibag matibog ata na ko guys. Bukat kayo na. Well, anyway, no kanang 2/3 na giingon sa atong constitution na vote no required to convict an impeachable officer. Sa pagkakaroon lagi na dili pa na angay natong matansya kung pilay boto makuha no or pilay unsay boto sa atong mga senator judges because para kanako sa previous na mga impeachment nga nahitabo sa ato dunay mga senators na nagbase sa ilang nagbase sa ebidensya. No? Kung sila mutuo sa ebidensya, therefore, makonvince sila nga moboto for conviction. Kung sila dili makonvince sa weight sa ebidensya against the Vice President, therefore, ang ilang boto will be most likely acquittal. So daghan ay nahitabo na diin ang mga senator judges kaniadto kung nakadumdum ka katong ERAP impeachment Yes. kung wala ako masayop duha lang ang dili ERAP nga senator members of the Senate. But pag abot sa voting kung abrihan ang second envelope murag one boy try ligas or two votes try ligas, di ba? Kung nakadumdum Pero ka. tumaday katong kang Clarissa Ocampo, Congressman Ace. Kamo pa man tong mga Spice Boys dito sa Yes. Musbay Balaoran. Mga young legislators nga mga kusgan kayo. so kani may tabo Congressman Ace. Ang ilang gingon nga regardless og tinuod or not, dili ba di tungod sa habig sa prosecution nga giingong ang tanang mga anti kanang saba kayo nga pro Sara mao'y nagsigig mao'y gisigihan og gukod karon sa ombudsman ni Bonjing Rimulya aron ipapreso like ni kang Senador Marcolita. Sir, doon na ba'y kalambigitan ini ang prosecution aron maminus-minusan ang mo vote in favor of the Vice President? Unya? Well, para sa ako lamang ning opinion na no. Walay kalimbigitan ang ato prosecution team or prosecution panel sa mga kasong giatubang sa uban diha ng mga senador, no? Kay ngano, kung imong analyze nato ang mga kaso nila, ang nagbuhat ana ng mga kaso ila ra man kaugalingon.
Tinuod. Example, kanang kang Senator Marcolita, di ba? Ang kaso niya giatubang ron or ang i-file kuno sa iyaha is plunder kay na-involve ang tulo ka donors niya for elections na nanhatag ng 75 million na wala pa ikwan. Wala pa election period na ginadili pa na sa atong balaod. So I think mao nang basihan no sa kaso nga atubangon sa atong Senator Marcoleta. Sir, Napay usa, di ba? Katong example si Senator Joel Villanueva. Ang kasong yang atubangon ron is the fact that matod pa sa witness Henry Alcantara o si Yusek Roberto Bernardo nag-deliver sila og kwarta kang Senator Joel. Iyang portion kana dito sa pundo nga iyang gibutang kuno dito sa Bulacan for flood control. So dagay mga kaso giatubang nga mga senators na walay labot, walay kalambigitan ang atong mga prosecution panel. So kaning ilaha mo pabuhis dugo sa atong binisaya nga termino Congressman Ace unsa ni pabuhis dugo or pagluslit na aron mosamot ka isog ang mga dumulapig sa Vice Presidente. Well, para kanako sa nahitabo siguro pabuhi sa dugo kay wala may action sa prosecution gikan sa prosecution panel na nahitabo kana sa ila man ang kaugalingon so nabuhi ang dugo. Now kani karon di ba ka delikado if ever kay ingon si Congressman si Senador Marcolita nga digid sa mohilom unya dunay hugon-hugon I don't know kung kaya ba ni sa mapugnan sa atong mga otoridad in kaso nga posibleng muulbo because ang iyahang religious sect murag mooy mo mango sa kasama o kanang kuno niya kanana ang tawag na pag-ulbo sa grabeng protesta. Well, siguro dili siguro mo ang usa ka religious group no dili man tingali siguro mo support no sa usa ka membro nga dunay nahimong paglapas sa balaod no kung ma-prove kini no kay this is still an accusation allegation pa man sad ni so para kanako siguro dili siguro pa mahitabo kanang giingon sa uban nga dunay ipakita nga support ang religious group na diin nabilong si Senator Marcoleta. They will still stick with their religious belief and religious practices. Kanya ang ilang hello? Yes sir, go ahead sir, I'm following. Ang ilang himuon tingali is to keep on praying no na walay mahitabo sa members nila o sa atong nasod. Siguro, mao nang ilang purpose. Sus, matay. I don't know, sa nato nga, even from the time, reporter pa man ko from the time of Senador Bobby Barbers, imong papa, imong daddy. Ako nung one answer nga, kanang pagbuhat o daotan, di ginamadag ampo kay buhat siyawa. Sir, reporter pa man ko ng panahon na diri si Senador Bobby. I don't know. Naapa ba I believe nga kamong mga anak, even si Governor Lindon, naapa gini sa butang pa gini sa inyo mga unahuna karon ang gisulti sa inyo nga mahan, but I don't know kung madabag ampo sila. Now, di pa ko ilain Congressman Ace na ay duha ka mga sakop sa prosecution team mga taga Sugbo silang attorney Tidite o si attorney Virgil Ligutan sir giingon sa ni Congresswoman Jervil Luistro nga ang mga abogado mostly volunteers sir kaning uban nga nadugang karon nga mga ngilngig mga kusgan kani mga abogado Tidite is kanang spokesman sa kanana ang Supreme Court o niya professor sa human rights dito sa University of the Philippines while si attorney Virgil Ligutan ngilngig sa nita trial lawyer bayad ba gyud ni sir o nya kinsa may gasto? Well kanang wala ko kay balo nga si attorney Te is Bisaya
Pero Tagamandawi na ay. ato kay Mandawi di ay na. Yes. Si ang akong nahibaw-an si Attorney Ligutan. Yes. Sige mamig istorya Oh. time sa Committee on Justice Correct, hearings, yeah. no? So sige mamig istorya, sige masag ko pangutana sa iya kung say mga legal opinions niya sa hearing sa Committee on Justice. So kaning mga dili na mga bugat kani posible nga kung naalang kay di anay considering nga bag-o pa kanilang gitahasan ani o nya dili ni bag-o kay more kada buntag halos kada buntag na may magsamok-samok ninyo para sa update pero sir do na kay diya gibayran bag yun ni o nya silang attorney Lorna Kapunan mga pusgan mga kining mga bugaduha o nya diin man ang budget ani from the House Prosecution Team or mismo sa House of Representatives mismo. Okay, una sa tanan, kanang mga abogado nga members sa private prosecution team, puros kini sila tanan volunteers, no? Pro bono. Sila mismo nag-ingon sa ilang mga interviews na they volunteered pro bono ang ilang kaya ang ilang tumong is to assist and help no ang atong Kongreso sa pagpatuman sa usa ka accountability mechanism na naa sa atong 1987 Constitution. Kay matud palagi ni kisa tong abogado nag-ingon siya nga di gyud mahimo nga dili nato respetuhan ang provision sa atong pagkakang balaod. Kay kung mahitabo ka na kaluoy intaw ng atong mga umaabot na mga kabataan, ang atong sunod na mga henerasyon. Kinahanglan ipatuman gyud nato og istrikto sa pagpatuman ni ana. So mao nang iyang statement kung wala ako si Attorney Robles o si Attorney Labay. One of the new one of the new parts sa team sa prosecution. So tanan sila Di ba abogado ni Kuan ni Senador Antonio Trillanes before? Yes, so iyang gitubag ana. Dili ko nubuot pasabot nga nagrepresent siya kan Senator Trillanes kaniadto, mao na nang iyang prinsipyo dili. Ang iyang purpose kuno nagrepresent as counsel to Senator Trillanes kay gusto niya masiguro na ang due process ug ang legal and rights of the accused will be protected. Mao nang gwapo po ang iyang tubag. Bitaw gyud tinuod. So kanini sir ang among paningkamot nga magkakabot sa imong linya. Di nga moabot ra manig dugay-dugay ni Congressman A. Meron sa akong tansya po muron madugay ni. So unya mas the best nga sitwasyon nga dili unta ni madugay pag trial kay ngano daghan pa may trabahoon sa atong Senado o sa atong lower house, no? Di po nato tingali the time is not on our side kinta. Makaingon ko nga dapat tagaan gyud og paspas nga hustisya kining issue sa impeachment. Kung ma-resolve dayon mas mayo kay para makatutok sa lain nga trabaho ang atong mga senators and congressmen. Pero i-consider mo Congressman Ace upat ni ka articles of impeachment o niya matag article kung patihon ng maayaw sus dugaya. Sir, last question. Uyon mo whoever is the presiding officer kay karon gihugunan nga si Senador Chis Cordero kay abogado kay instead nga ang Senate President nga si Sherwin Gatchalian, whoever is the presiding officer nga mapili nila on July 6 uyon mo. Ako muuyon ko kung pananglitan si Senator Chis Cordero ang ibutang as presiding officer nga naman advantage man god basta abogado, no? Dunay mga legal procedures nga ma-resolve dayon because mao nang iyang practice, no? Legal. Although ako mag-ingon nga dili kaya ni Sherwin Gatchalian kay naapoy experience nga taas-taas si Senator Sherwin nga sa akong pagtuo in handling a trial like that, no? Pwede man siya ma-assist pod sa isa ka lawyer. Bitaw. No? So I think it doesn't really matter. Ang importante madayon kanang impeachment trial, mugawas ang kamatuoran o makahatag og gustisya
no sa tanan mga Pilipino. Congressman Ace din Cebu o hindi Visayas. Sa akong basa lang sa akong tanaw lang, daghan pag yung mga diehard supporters sa mga Dutertes, doon na ba kay, sir, kanang giingon nilang agimat ba? Pag-convince nila nga doon ay posibleng muluag o gamay ang ilang pagkahugot as supporter sa mga Duterte. Nakagimat yan, sir? Oh. Well, nakita gyud nato na hugot kayo ang support, no? Anang kadaghanan mga igsuon nato diya sa Sugbo. Unya, siguro kung tinuod gyud na nakalapas sa balaod ang atong Vice Presidente, pinaagi sa mga ebidensya nga ipakita no sa ato sa trial. So tingali ang tao maghunahuna, no? Kung unsay ilang ipadayon pa ba ang ilang pag-support or medyo muluag-luag gamay, etc. etc. So pinaka-importante gyud nga makita sa tao kung unsay ebidensya nga ilatag sa atong prosecution panel. So, Congressman Ice, dili akong ipahibaw daan nga mahibaw po ang atong mga tigpaminaw sa ni Adinis Pilipinas nga maabot lang sa ordinary signal like sa imuhang Ciudad Surigao City tinaw kami dito, but ang worldwide nga naminaw to pinagi sa live streaming amo ning ipahibaw po nga willing na gyud kang motubag na mo sa magpadayon naon yang impeachment trial. Sugod Julio Sais. Salamat yung kaayo, Congressman Ice, sa pagtubag. Yes. Anytime mo ka. Salamat kayo. Kay sa una, wa pa may atong role, no? Wa pa man tayo kuan. Isud man po nga magpataka-taka akong istorya, no? Lagi. Basta ako, pangutanon mo tumag ako. Congressman Ice, salamat kayo. May Salamat butang. kayo. Thank you. Salamat kayo. Mabuhay ang imong program. Si Congressman Ace, former Congressman Ace Barbers sa Surigao del Norte, o niya, kuhan ka na ang siya, bagong natudlo, nga spokesperson sa impeachment trial ni Vice President Sara nga sugdan karong Julio Sais.